Welcome sa Palamier Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama o mag-upload sa sabta sa atong Palamay Drama Comparison Part 171. Talagsaro jud ta mag-upload mo listeners no kay busy jud ta sa atong trabaho o mabawi lang jud ko sa inyong mga listeners phone. Mahuman ato ang trabaho, makapadayon sa tag makapaspas na sa tag edit para makabawi ko sa inyong mga listeners. O maghanyo na sad ko pag-usap sa inyong mga listeners katong mga mugbo lagaad sinaot nga dili lang sad niyo skip mga listeners. Dako na kay nagtabang sa kuha. Katong wala pa naka-subscribe sa atong channel, paki-subscribe lang po mga listeners para sa madugang-dugangan atong mga subscribers. O magbasa ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload na to nga part 170. Dalion tani para makasugod din ta. Ang first comment na to si Michael John Amores, idol from Tubod Lanao del Norte. Daghang salamat sa imong Michael John Amores sa imong kanunay nga pag-comment. Nabasa jud nato sa akong pag-intro vlog karon. Si Oscar Abaydog, salamat idol kay naka-upload na ka, balag dugay idol basta way skip ni idol. Daghang jud salamat sa imong Oscar Abaydog sa imong pagwala skip. Dako na kay nagtabang sa kuha Oscar Abaydog nga may nalangkod nga madugong-dugangan atong mga sintabos no sa iyong pagwalay skip. Dako na kay tabang ug sa imong perming paminaw o pagsunod sa atong mga drama. Oscar, salamat kay sa imo ha. Si Ma'am Del Sam 99, maayong gabi sir idol, busy gid ko ganiha, salamat always ani agapon ko bisan ulay permi padayon paminaw, God bless you and family. Ako jung pasalamatan ni si Ma'am Del Sam 99, buutan jud kay ni siya. Permi jud ni siya mag-send sa ato ag super thanks nga 10 Hong Kong dollars. O kana ma'am, salamat jud kay sa imong kaayo, sa imong pabuutan nga nagpaambit jud ka og grasya. Salamat jud kay sa imong Ma'am Del Sam 99. Amping-amping dia sa imong trabaho ma'am diha sa Hong Kong. Si John Plastico, bahala dugay ka maka-upload idol, sabot ra ko nimo og wala ni skip dol. God bless. Og salamat kay pod diha ni John Plastico sa iyang pagwala skip sa atong mga ads nga nakasabot jud ni sa atong sitwasyon. Salamat jud sa imo dia John Plastico. Kurang comment ni John Plastico, idol akong tito, grabe na jud imong mga drama kuno, sige lang katawa siya. Dagan jud salamat sa imo John Plastico. Pag-usap sa imong pito sa imong kanunay nga pagsunod o pagpaminaw sa mga drama. Si Luel Balandra, isa ka heart lang si Luel Balandra, salamat sa imo dia Sir Luel Balandra. Si Nalin Labial, nice drama, salamat jud sa imo ma'am. Kaduang comment ni Michael John Amores, idol from Tubod Lanao del Norte, salamat jud sa imo John Michael. Si Larne Vidal, nice drama, ayos, nice drama, ayos kaayo. Tulog heart, daghang salamat sa imo ada Lardi Vidal. Ug mao tong listeners tanan ka comment sa tuwa. Gatong basa karon sa atong part 171 ug ato na sugdan nato ang Palamay Drama Compilation part 171. Ako si Renz ginaingon, dili pasagdan nga ang asawa ray mo trabaho. Mutabang pud ang bana aron itawgon nga gipakaon ug nagsalig na lang. Nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Ay, nga akong cellphone. Isa man. Uy, alas 3 lang sa kadlawon eh. Si Maritso ning nanawag. Hello, Cho. Hello, asa na ka, Renz? Off to ko. Dali ko nagpaabot ni mong imong kuhaoy. Mahimong magtaksin lang ka, Maritso. Ha? Ano man? Pasila ni mo anak. Ako pa ni mo no, Cho. Wagkat-on ka drive, aron dili ka magsalig kung nakuhaon ka sa imong bana nga tapulan. Pa, makamao naman ko mo drive. Unya human ko duty sa casino, duka naman ko ana. Unya ako pa mo drive paingon sa balay. Saan man sila sa tapulan man? Duka lang gid siya atong nanawag ko niya pa. Mama, nga naman. Karon na lang, kadlawon kang nanawag niya nga pirmi man kang orasan nga magpakuha. Usahago na yung lawas. Nga paabot na. Gisakitan ko sa nabati ikan sa amahan ni Maritso na. Nga nagpaabot lang kuno ko nga palamyo ni Maritso. Paita sa rin. Ay, yun, Renz. Mao nga paningkamot na nga makalarga kag balik abroad. Ay nalang kong tagda ang imong nabati gikan ni Papa Gwyn.
Palargahan na lang kog balik sa abroad, Maritso. Aron makahigayon na pud mo og sa imong kabit. Oh, Maritso. Kini akong pagtrabaho sa casino, Renz. Para nato ni, ingon man sa atong anak. Mag-unsa man studong, kung muda ko og may eskwela nga watay kwarta, ug samok ang atong pagpuyo, tungod kay may babae ka. Tubaga ko na ko, ana, ug hatagi kog bugat nga rason, aron mo sugot ko. Tuguti mo rin girl. Ay, mabalik ang abroad. Di lagi ko, girl. Mas bali pa nga kapuyo na ko ang akong sa pagtrabaho, kaysa masamok ng among pagpuyo. Ibaw ka, girl, yan pa nako si Renzo kag iyang kabit. Nakikumprontasyon siya ko sa kabit. Ang kabit pa ni Renz ang malditang tinubagan ako. Mao ko nung nga nangitaglain, kaya wa na ko nung lamiis si Renz nako. Diba? It's safe kayo na una-on, girl, diba? So mo to. Ako'y may desisyon nga muundang og abroad si Renz. Ug ako na'y mubuhi sa mong pamilya kaysa mga bit siya. Unya, kailangan na yung parents nga. Mas stress po ni Dreams nga. Napabuhi lang nimo. Amo ni kinabuhi sa kumbana, girl. Ako na'y mahibaw nga musulbad ini. Ngano bitaw ni enter ko ining kaminyuon nga di man da ilalim. Liya man yung number. Nanawag man yung bayano eh. Magawas ko sa akong kwarto at ko siya. Akong tubagon ang tawag ni Liya. Kaya rin mo ito pa. Ay, Nga nung nanawag man ka Liya. Di ako sabay. Niya sabay si Maritso. hindi ay. Gusto nga lang di. Para ba ko makabawas niya ha? Uy, ugma na ng panawag o balik ka. Kanang mo si Maritso. Oh, bay Liya. Bay na. Si Maritso kining nanuktok siya. Oh, sorry Cho. Naglayan akong tiyan. Ano sa yung nakauni mo? Kuan nagsinuglaw man ko ganina kay giatagan kog Blue Marlin ni Papa ba. Nagsugba kog baboy ug akong gisagol sa kinilaw. Tingali wala ko mahilisi ba. Tumar og tambal, basig may dehydrated ka ana. Thank you sa paghatod ako din sa Hotel Casino ha, nga akong itrabahoan, Renz. Kuan, di ko makakuha ni mong karong kadlaw na. Nga naman. Mato ko sa birthday ni Papa. Narap ginainom, basig mahubog niya ako. Okay, sige, pero di mo palabig inom ha. Okay. Sige, bye. Bye. Anto na ko, Cho, ha? Ito na si Renz. Masaka na ko sa taas. Daghan na nagpark ng mga sakinan. Daghan dong bisita kay Sabado man ron. Mura na ikaw uma sa Dubai, ano? Renz, ikaw. Kinamatas na ko. Huwag may klaro makabalik kong kabit. Hindi mo si Maritso. Liya! Thank you sa mo paghatod na ko, Sir Changi. No, okay. No problem. No problem. Wow, sir! Wow! Kaserte ni mo! Katulog yun straight ka nakadaog! Ay, ayaw na ako. Kaya ko, daswilte ko. Tagaan di ka. Naku bonus para hatag ni mo kili. Wow! Thank you, sir! Okay. Asan na ibutang, ma'am? Masa ni ma'am. Ibutang, ma'am. Masa ni ma'am. Ikaw palitan ng TV, Cho? Dako ako. Yan na ibutang, please. Yes, so this is Sir Changi nga. Thank you kaayo. Dawatan niyo inyong para snacks. Salamat kayo, mama. Welcome! You're welcome! Sige, salamat, Sad! Cho. Oh, Cho, ano saman? Uy! di banggot. Kinsa na si Sir Changi, Changi? Ha? Sir Changi nga naghatag nimo anang dakong TV, ha? Unsa man? May relasyon mo? Hala, iwa! Regular customer lang namo si Mr. Changi sa casino. Wa may relasyon. Kapoy ni mo. Sutoy man? Nagduda ko, Maritso. Nagduda ko.
Ngadto na may relasyon anang insik nga dato. Di ko makakuha ni Murong kadlawon ha. Chot, ay muadto ko sa ilang antirina. Okay, sige, may problema. Sige, ito na ako, masakan ako sa hotel. Bye! Malipayon guys siya nga mipaingon sa iyang gitrabuan. Mubalik ko karong kadlawon. Ug itago ko sa parking lot kining sakyanan. Kanang sakto nga makita ko si Maritso nga manaog. Kanang sakyanan nga nakabiya. O pa na ko makita nga nanaog si Maritso gikan sa... Oh, yun na. Kanang... Oh, siya, sakit. Nanaog na ako asawa. Ug... Dili! Dili! Nag-holding hands sila si Maritso ug tiguang insik na lalaki. Si Mr. Changina. Sugat na ako nang silang duha bisag tanan di. Ang gawa. Maritso! Renz! Demonya ka ha? Iya ko! Unsa-unsa? Ay, nakita magsulti, Renz. Sa bahay ta magsulti. Dini aron dili ka makahimog iskandalo. Dili na magsulti, Maritso. Nanglaki ka! Nakabuhat ko ini tungod mo. Unsa? Wait ha, ni akong cellphone. Niya ang video nga nagkuit panood sa motel ni Leah. Awa, oh, tutukig maayo, Renz. Dili pa da ka mundo, ha? Kaya magkaon ng video, ha? Tana pa man ka. Ina lang may baw kag di ina. Gipulan ako sa pagsigig adjust ni mo. Mo nga igo ako ni Baus. Unsa? Karon, kung ka sa dili, magbuwag na tanduha. Ha? Makibuwag na ka na ko kay may naman kang singkit. Ug mata, tato pagi kayo. Natural! Lain po kag mangita kog lalaki nga mamahibit ka parehas timong pulpol. Gukan! Usay! Uyang og di makabarong sa kagulingong mga tiil. Magbuwag na ta, Renz! Nagkabuwag din ning Maritso nga akong asawa. Ug ako mibalik pag-abroad. Padayon ang among relasyon ni Leah. Di man day lalim ang bagyoon kung mabawsan ta. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Franus, naingon, ayog tan-awang hitsura, kundili, hindi pa kitang kinaiya, na kamahukom kinsa siya. Mo kining tabos ang kinapuin ako may kalimtan. Hey Luis. Okay. Usawan, okay mo kaya? Doon ay bagong salta ng atong dapit. Kaya, usawan ba yung pampers? Kung babae o batanon. Ang babaeng batanon na atong pungiyaban nila. Okay. Basta batanon. Paglali. Mo lagi na, ikaw ba, Jigo ba? Imo mo Ilog. imo mo ilugan mo ko ninyo. Okay, kay Jigo eh. Lugar na ito, bibayag, di ko pa. Oh! Sige. Balag di ko pa, importante kay makajerjer ta. Ayong gabi. Gabi, Mayo! Ako be. Ikaw. May nito ba? Wagi nito ba? Ikaw. Mayang gabi! Ay, kusga eh. Mayang gabi! Venus, anak. Nga naman, Marosala. Unay tulo ka bata noon nga laki. Gusto ko no silang mamisita ni mo. Unsa? Uli na lang tabay. Uy, nga naman ba yung pampers? Lahat tingog ang inahan sa itong gipamistahan bay. Horror kay tingog bay. Walang na Dili balat kay kang mutana og horror ay. Babag ka lang. Mahadlo ka na noon. Lahing kay ito bay. Nagkog na ko bay. Sabado ay. Puro tao. Balik lang tagod bay. Kamu ba? Nagdali sa mo eh. Namo. Jaman. Badyaw eh. Yung pampin sa ko. Ay, noon sa. Mahadlo ka man. Pampin di ba? Pampers na kadaan para hindi kainin mo. Eh ganahan mo nguyab tang tulo. Sa bagong salta ang napita mo sa mga ikaw man mo ka daw. Bar na to nga tong gisulti mo sa ka ba? Kamang tulong mamisitan ako. Pati, agnaw ka. May lili pati. May pampers. Dili. May mata nga nagsigaw wala. Dili bitaw. Bating na ako eh. Mura man gani nagmunika. Munikas barang. Nagkabati ko ha. O tinuod, kung bunyin ka sa barang ka, mamamarangan ko, ang akong papa. Ay Luis, ganahan ko mo ito silang Venus. Yan ako po. Ganahan po. Ano ko ato? Hala. No, pero ako gibati ron. Ganahan ko mo ato. Hala, tang tulo. Ako po, ganahan kong kakita kang Venus. Nagdugan lagi mong tulo, Pampi, Luis, Jeko, o sa yung tuyo.
Mamisita ko nimo, Venus. Tagpa ha. Tagsa-tagsa lang. Nagdungan gid mong tuloy. Ikay una, Pampi. Mamisita ko nimo, Venus. Nao ba? Ikaw, Luis? Masita ko nimo, Venus. Ikaw, Checo? Ausad gyud kung mulisita nimo, Venus. Mamisita di ay mo. Ayaw mo kahadlok na ako. Wa magani mo mahadlok sa ko anak. Ngang dagway ili mo munikas barang. Mama, ayaw na nakisulti nila, uy. Asa man ang kitahan ni Mama? Diyos! Kalami ni anak. Dagang ayos nga gibutang. Daghan bitaw kayong ayos, oh. Sweatshirt pa lang gani. Lami na. Daghan kayong ayos. Sakto ka, Chico. Salvador! Di ka rin mo si Coro. Ikaw, papadip mo ka sa kuroy. Nang dili ko, Salvador. Whatever. Sige na. Namla mo ng Diyos. Sorry, pero ito. Unsa man nga Diyos nang nga pamlig kay nagkolor nang. Kuha lamian na siguro. Di kalon, ha? Pampilakson. Ay, di kalon, ano? Aha. Kay, katpuang kulor, ana, lami ang dugo. Nakatawagit ko ninyong tulo. Kamong magbarkada, Pampi, Luis, o Diego. Ha? Nga naman siya. Magdungan kit mong tulong nga mamisita kang Venus. Ngano di ay mo? Mura mo kuan. Tres, sala? Testa Jis. Tres G's. Oo, Tres G's. Bugal-bugal yun yung mga Uy, cha-cha-cha. dili na bugal-bugal ako, uy. Kuan ka na nahibong, manlanggod ko, kay kapatignaw ng Venus. Uy, tsaka kay Dagway. Dili sa atong dapit no, daghan kay mga gwapa, pero wag gid ninyo ilugi. Wag gid ninyo panguyabi og dungan. Pero kanang bagong salta din sa atong dapit, wa mo makasuhito niya. Diretso-diretso na lagi magpanguyab lagi. Yaks ra ba kay Dagway, kaluoy. Bitaw sir. Bitaw sa. Ay, nibong bisag kami ana. Ibo di ka, Chico Salvador? Sige, Salvador. Subong. Di ba kasulubon sa Ngano, kuro? ako gid na to. Ako to. Lano. Ngano bitaw to no? Bitaw no? Ngano ka to no? Ngano di ito nga kita maghintulo? Pampi, Luis? Maglungan magito pamisita ni Venus? Ay, kuan na lang, uy, padayunan na lang gina ninyong tulo. Magdungan ka mo pamisita, magdungan pud mog George kang Venus, ha? Unsa? Di ba, nindot? Nindot og maayo nga suggestion, no? Ako ba? Naglibog ko na ako eh. Ano na? Libog ka rin mo? Oh, naglibog ko na ako. Ay, libog naman kandaan. Sa pamay mong kalibangan. Ay, Libog niya. Kalibgan! Oh, kalibgan niya. Kana. Dasa di mo. Bariya eh, libogon. Libogon sa baya ko ninyo. Lubog sa mo. Libog ba? Libog? Ako lagi. Naglibog gasad baya ko. Ako ra di ay. Si by Diego libugon sa na siya. Paula siya. Oh, libogon sa na siya. Ako sa naglibog na lagi ko. Libog Wala. ng tulo eh. Libog ng tulo. Ay, tanaw ko na ako. By Pampi ba? Oh. Pagang sibilyan ro na niya. Ah? Ha? Tanaw na ko. Puro pagang sibilyan. Ano ba? Oo. Kamong duha? Nganong mura man mog mahadlok nga dili makabisita ilang Venus, ha? Kamong duha. Kaya una. Ano? Be. Hadlok kong brangon. Muna. Ha? Ama. Mabuna akong kadlokan. Ikaw ba ipampers? Ang pampers. Ah, same. Hindi. May gabi. Mahayaw kami ninyong tulo. Suod mo. Lamias, mama. Ilamian ka na, tulong. Salamat. Guwang ragitingog ali, pero kining ako okay pa. Salamat na. Ako yun na, ako yun na. Ganihan ako nakuwat ninyong tulo. Oo, ako yun na. Ako sikon. Ikay third ba? Sige. Pampers. Okay. Dali na mong suod. Tara. Buwasan na yung pampers, Pampi. Ha? Dungan mong tulo, ay first, second, ug third. Dungan mo kamag na ako. Anong lami ang akong pamati nga tabangan ninyo, church.
Wow. Wow. Wow na lang kadaadlaw. Oh, si wow kadalaw. Wow, islang ang uba. Wow na lang kadaadlaw. Wow na lang kadlaw. Dili kay wow na lang kadalaw. Kasi patugang kang grabe ang pumas lawas ni Venus. grabe. Naghubo ko ng talikod. Mura man og si Wonder Woman. Oo. Mura si Gadot. Ang Wonder Woman. mag-unsa siya magtalikod. Murag Wonder Woman. Ini katubang. Umurag si Batgirl. Ready na ko. Ha? Ready na. Ready na. Ready na. Desma! Bay, Jigo, ay nag-greeting ako. Bay, Jigo. Sabi, Jigo, ay mag-guli ko rin sa kuha. Ay nag-greeting ako, Jigo! Ayaw mo mira sa kuha, Jigo! Ako na nga, Jigo. Oy, unsa? Mabdos Venus? Anya, kinsa may amahan? May pampers. Pampers. Ay, Dugay, ako yun. dugay. Si Bay Jigoy. Barabuan ko na. Mahal ko kinamay tingog. Wala ko man. Bitaw. Kitang tuon taon ni Jiggy Venus ay. Naganak nas Venus. Asa liwat. Sa bulikas bara. Paminaw mong tulo ha? Minaw to tulog. Kamu may amahan ining bata Wala ka di ay. Tabangin na ninyo buhi ha? Magtambayayong mo sa pagpa-eskwela. Gikan kinder 1 hangtod na nga mo graduate siya sa college. Oh, Oh, unsa man? unsa man? Oh. Mara ni mo insulti? Unsa man? Tingog mo oy. Oh, Di mo musugot sa kung gisulti ninyo? Tubag mo ba? Oh. Unsa naman? Nganong di man mo maningog? Kana kay wa mo maningog, nagpasabot lang kana nga dili mo uyon. Okay, sige. Hoy baslay, ha? Di ko mamukos ninyong tulo, Pampi. Luis, Ego. Ma? Oh, Venus. Ma, palihog good. Di ang voodoo doll, kay doon ako'y barangoy. Okay, Remy Venus. Bisag pati kog nang, pero pud ka lalaking na in love na ako. Hadlok man kong barangon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Kaysa manong nanawag ko ikadlaw naman. Hello? Hello, Itel. Si Joros ni, ang igsuon ni Kiro. Oh, nanawag ka man, Joros. Si Kiro na disgrasya. Unsa? Nabangga ang iyang motor nga gisakyan. O kritikal si Kiro. My God! Daunsa ka? Mulakaw ka ining orasa, Itel. Adon ako siguro sa ospital, ma. Ay, unsa ba dahil abo niya? Nadisgrasya ang motor nga igisakyan. Ha? Uy, ginoo ko. Hala, sige. Adtua siya sa ospital. Oh my God. Kaluoy ni Kero. Choros, nga nung nadisgrasya man siya. Itel, ayaw kalain ha? Ngano? Angkas niya ang babae nga bag-o pa niyang gikaila. Nasakpan sila sa laing uyab ni ini o gigukod sila. Buong sa kakusog sa pagpadagan sa motor ni Kiro. Nabangga kini. Og ang babae. DOA. Dead on arrival. Diyos ko. Mag-ampo ta Itel nga way daw tang hitabo sa kugsuon. Lord, please. Luwas na si Kero. Ayn ko. Kero? Lord, salamat. Nagamatno na po si Kero. Kinsa ni Bay? Ospital ni.
Na-disgrasyang motor nga mong gisakyan. Hain siya. Ang babae nga may angkas imong motor. Hain siya. Paway lang sa... Unya na ta magsulti. Bawas. Hain. Wa ko mahibaw. Aray! Ayaw na pagbaon. Di pa mo kaya. Nakamata na siya? O, Choros. Og nangita siya sa babae. Buwis itong babayan na Kiro. Siya ang hinungdan nga nalantig ka din sa ospital. Kalimdi siya. Nakasabot ka ba? Oh, Ethel, asa naman sad ka? Pag-upagani kang niabot mo, lakaw ka na sad. Mabalik ko sa ospital, ma. Mo-check out karon si Kero. Ay naamang kahas Joros. Pahuway sa dakoy, ka ikaw man kay nagbantay niya tibuok gabi eh. Okay na ko, ma. Ayaw ko bala ka. Love na ko si Kero. Busa ati manon ko siya. Hangtod na ma-okay na siya. Ay, pastilan Ethel. Hinaot pa unta nga makarealize na skero nga naa ka nga nahigugman niyang tinuoray. Naluhoy gid ko ni mo, nak. Nga nga, Beki. Hungitan ta ka. Ito. Thank you, ha? Kaya nitiman ka na ako, bisan pa man sa imong nasairan. Sa hinungdan sa akong pagka-disgrasya. Ay napaghiskot pa ni anak. Ang importante nga luwas ka. Buhi ka. Yatagan kaglaing chance sa Ginoo. Sorry, Tel. Sorry, good. Basta ha, di ka na mapangkas o babae si mong motor. Dili mo po ka maangkas, be. Kay mahadlok mong kumusakay motor. Di na ko tuyoon na nervyoson ko. Bisik ako mo drive? Samo tinuon kong nervyoson, no? Ethel, di ba si Kero ba nang nagmotor nga ni Hunong sa kilid ning taksi nga atong gisakyan? Oo, ma. Kang Kero na nga motor. O tanawa kinsa ng babae nga nigakos niya nga nag-angkas? Tanawa, nakaila ka ba niya, Ethel? Nakaila ka ng babayhana ha, Ethel? Nga hugot kay nigakos ni Kero nga ni angkas? Di maklaro makay nag-helmet man. Okay na di ay siya, sukad siya na disgrasya kay di balik magmotor. O may angkas na sad nga laing babae. Ha! Kikapaan na. Kiuspan pa. Ako itong igagaw eh. Huwag ka makailan niya. Si An-An bitaw to. Ig-agaw? Ig-akugaw? Noong sa mo kay Tiloy. Silusa naman kay ka. Love to ka, Kero. Unta. Love sad ko nimo. Naluoy ko ni mo, Ethel. Nahibaw ko. Unsa kadako ang imong gugma ni Kero. Pero anugon lang gugma ha. Kay para ni Kero, nagduwa-duwa lang siya. Gisakitan ko, Churos. Na makagpagit siya. Ngay gagaw ko nung miangkas niya dahil nakita na mo siya ni Mama. Nalain man si Mama siyang nakita. Kinahibaw po si Mama unsa kadako nga akong gugma ni Kero. Kung mahimo pa lang, ako'y mupuli sa dapit ni Kero. Churos! Ay naman yung mag-birthday. O pa mamabalik. Muli na lang ko karong taod-taod, Churos. Ethel, wata lang siya ha. Ambot ng igsuuna. Nagkaparty siya pero wa siya. Talag sa uni igsuuna da. Adto na lang ko. Ethel, please. Huwata lang ang imong boyfriend. Wa na Kero nga mo nga pa, Churos. Nahibaw ko kung hain siya karon. O kinsa ang kauban siyang birthday. Ihilap mo nung ka diha. Dili deserve na paagasan ni magluha ang ako igsuon, Ethel.
Wake up! Anugon ang gugma nga imong gihatag ni Kiro. Gibaliwa lang kaniya. Charles! Sige. Hilak. Ihilak ang imong kahiubos akong igsuon. Aron muluag ang imong dughan. Charles, nalipong naman ko. Di na ako mo inom. Sige, sige. Unda nag-inom. Ako ray muhurot ining bino. Kadaghan ko ato. Maubog ka ha. Yatag papay ako ni Mas Amo. Itil. Charles, gitutukan ko ni maayo. I love you. Charles. Tubag ako. Ako na lang higugmaa. Yaw na lang si Kiro. Kaya wak ka niya higugmaa. Love ko ni Kiro. Wak ka niya higugmaa. Ako. Ako inihigog ni mo, Itil. I love Itil. Charles, ayaw kong gaksa. Love ti ka. Dili ka ba makasabot? Love ti ka, Itil. Charles! Charles, iyak! Basta na pa! Basta na pa! Isang nakiha na kapamamtos ni mo. Sorte! Si Kiro pa! Balik ko. Ang tuon ng kiro-kiro ni mo. Ilas niya. Siya man bag sa imong gimabdos! Patilaon ko ng kiro ni mo! Ikaw ba si Kiro? Ako. Kitsa ka? Samahan sa babae imong gipamandusan o di ni mo pakaslan. Ha? Pakasling ako, anak. Pagari! Ay ko kadto ka. Wa sa kong bokabularyo na magpakasaya babae. Nawa, ha? Dili ba? Idel! Wala ko tuyo, ah! Niyali sila na ko! Wala ko tuyo, ah! Itil! Datong ko siya sa ospital. No! Ikay drive! Ako sa kinan! Niurok mga kaniya! Ugo na si Itil! Dadon ta siya sa ospital! Itil! Nakabati ka na ako! Ayaw piyunga! Ayaw piyunga ang mga mata! Maluwas ka, Itil! Mabuhay ka! O, Charles, tawag ka na sa... Usay pa sa batay. May relasyon mo doon ni Ethan. Mama! Tumag ako! Ang mapos ko, si Charles ang amahan. Saan? Nagpakabuhi ko, tumudog alang sa tinud-anay nga nahigugman ako ug mao'y amahan sa akong gimaptos. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Bay Gio! Muli na kang diretso sa inyo? Oray. Nasabot mi ni Sonya nga manto siya sa amo ha. Kay magsamgyupsal mi. Huh? Ay, sa pag-uli ba yun eh? Total, silingan naman mo ni Sonya. Kuyog ta. Kay, lami pa niya sa sanggip sa lang atong lakaw. Maiko ko niya ba yun? May boso niya siya. Kaya kuyog sa tabay G-Wood. Ato tas beer house. To ay dagang guwapa dito. Di lang ko ba mo ko. Ha? Di lang ko. Oo, good. Kagwapo ni mo. Halinon kaya ng naong nga ni mos beer house. Taghagdi ako nga maigtable ni mo. Tulboy! Uli tao gutang duha. Pahimos lang na nato samtang wa patay mga asawa. Kay kung maminyo ta, di na tayo makasuloy. Kay sige halag bantay ni Mrs. Paano ba, Gio? Sige, tana. Hay, kana ba? Kana. Inom tag-beer kay gapoy kay nga itong trabaho isip panday. Ay lingaw-lingaw sa ta kay sabado gudron og sweldo pa nato. Pero sa dili pa ta manood og beer house pa Gio. Manghawon sa ta ha? Manihapon tang daan aron busog na ta nga may inom og beer. Uy, kagit-git ko ba? Ay pailakot. Karon pa nila kasudin. Kay ilaron ka sa GRO din. Ano, guwapo. Salamat, miss. Dili ikaw kanang imong kauban. Gupahon man sa gumis. Oh,
gwapuhon ka. Gwapo ka, ugma, puhon. Aray. Come in. Pili lang mo asa mong depita. Dali mo. Welcome mo din sa among beer house. Dali ko po. Alam ko, buniti, miss. No, idlas. Hala ha. First, Ay, dili. Kasi ganahan nga, gunitan siya babae, di mo close. ay mao pa. Dini lang mo ha. Sa brown. Bay, lingkod ka. Pag-order na mo. Waiter. Yes, sir. Evening. What's yung order, sir? Here, OB, no? Name it. Sa inyong order. Go. Uy, unsa naman rong oras, awa pa man mauli si Gio. Maayo. Maayong gabi Gio. Tuan na, nanason niya, nangita na sa akong anak. Day Sonya! Dayon diri, day! Mayang gabi, inang. May gabi isab ni mo, Sonya. Na si Gio nang, nagsabot man gud mi nga mo anhi ko kay magsamgyup salmi. O, unsa man na, day. Mga onig Korean food nang ba? Pero anhi lang mi dinhis inyo magsamgyupsal. Uy, mao ba? Na, wa para ba gyud maabot si Gio day Sonya. Uy, wa pa siya? Hapit naman alas 10. Alas 7 man gani untang abon sa abot pero namalit pa man ko para samgyupsal. Abot lang atong anak ka nga anong nadugag pa uli. Oh, kun mauna nang mabalik na lang unya ko dinhi kung maabot na si Gio. O ako na lang ibili ng dana ko nga mga ingredients sa samgyupsal nang. Nahala, sige. Ibutang na lang na diha ibabaw sa lamisa, day Sonya. Bay, Ha? Yan, bay. Pagalit na mahubog. una ko bay kayo, napaabot ako sunya. Ayari mo ba yun? Gaan mo ko ni mo din, eh? Oh, mga gwapo. Apilunta ka. Hindi ka gwapo. Ay, uy, nagtupis lagi ka may... Yeah. Musayo na ka? Yes. O ano, paman mo abot naman sa kay-dancer, maunahon na lang kog sayaw. Og timing sad kaayo mas Gio. Gio. Ako himong inspirasyon sa akong pagyaw ha. Tanaw maayo. Musayaw ko, may gugmagit ka na ako. Yes. Ay na! Yes, bayot! Lako! Music! Anito, Karna. Musa ka na ko sa stage. Gio? Ato na ko. Hi! Gikisan ko niya sa... Nakaadlaw na no rin kag pauli, Gio. Hubog ka pa. Nagmilagro man kang miinom kagabi. Uy, naluoy biya kong sunya. Makatulo nagbalik-balik din kay magsamgyup sa alkono mo. Pero wa ka. Dapat kayo kung oo ba eh. Lapad yun. Kay di man ka anada ng inom. Diin man ka nag-inom ba nga doon na may lipstick ng naong mo? Ha? Ay, klaro pagyapon ma? Magic lipstick man siguro na. Dugay mang tangtangon. Matangtang ra nagmaligo na ka dito. Basig mo anhi na tuson niya o niya. Hala, kaligo na. Makit ano niya ng dagway ni mga dunay purmang lips. Ay. Nindot. Uy, nisod kag beer house, no? Masira ka gani, ha? Bantay ka lang yun, Gio. Ay, sulti sunya nga. Unsa kong orasa na uli ha? Ay, pagsulti ma ha? Akong sultihan. Aron di siya masugamak sa pagpakigminyo ni mo. Luoy kong sunya, oy. Okay, mamamay lang ko ni sunya ma. Karon, magsamgyup salmi. So, laki yung minyo ni Mela. Lagi man ni Martin. Uy, tawa ang hilaw eh, Mela. Ano mo Sa klase katawa? sa mong trabaho, laki yung kibinyo ni mo. Hala, di ka matuo. Ako siyang dadon din ha, si Gio ha. Still, pila na ko ka mga lalaki gidaan mo rin sa ato, pero yun, pakasal mo bisa kusa. Lahi si Gio Manoy, buotan siya. Og nahibaw ko nga iyang tinudon ang iyang gisaad na ko nga pakaslan ko niya. Ala, no, bot. Bay, Gio. Nakalitan ko sa imong gisulti ronda. Kaslo na mo ni Sunya? O bay, kay gusto na kong may mutang bay ay. Gawas pasad. Mabdo sa sunya. Oh, mao ba? Umiya si Mayla. Ano mo si Mayla bay ron? Nalimot ka? Gisaaran to nimo nga imo siyang pakaslan, limot ka? Bay, wala lang babae nga akong pakislan. Si Sunya ra gyud. Daan pa ko? Hinubog tong imo gabi.
Ato na ko, Day Sonia. Amping ha. Magpaabot mi sudodong sa imong pagpauli. Okay. I love you. I love you too. Benji, may nangita niyo. Kinsa? Kinsa man ba? Tuos sa dito. Naghilak. Luoy kayo. Sige, hindi na ko mohilak. Pero, tumanang imong gisaada nga mo ato ka karong gabi sa beer house. Wala kay Mayla. Sige, lakaw na. Bantay ha, paaboton ti ka sa beer house ha. Wala kay. Bye! Sige. Samay kong buhaton ini. I miss you so much, Jay. Aning ako din niya. Sila? Nakumani din ni. Ay, hindi ko matukunin mo. Abi ni mo, Gio. First time ginahigop mo kong lalaki. O ka na mao ikaw. Tagpawon ti ka karong gabi una. Kanang dilit ni mo mahikalimtan sa tibuok ni mong kinabuhi. Hubuon ka ni imong pantalan ha. Kadako ini. Mayla. Dali nilang miso. I love you. Mapang nagmasok ko to. Gio, pagmata. Pagmata! Sonia, ganun ka. Ngano po? Diin ka nito gabi eh. Silang bayrudan, nga naman. Sultis tinuod! Sila laging bayrudan. Nga naman ka, isog mo ka. Baguhan ko ni mo da. Nagunsa mo silang Roldan? Kuhan, kanang nagbakyong. Unsa? Nagsamyup siya mi. Nagsangyup salmo? Nagsamyup siya. Di ko mo too. Ulagi, Sonia. Nagsamyup siya mi. Diligi ko mo too. Uy. Sulti ko tinuod. Sorry. Wa ko kapanangin ni mo da. Pabog ko og nakatuog ko silang bayrodan. Mo. Kinsay bayot ninyo? Ikaw o si Roldan? Gusto ko nang pangutanahan ni mo. Kinsay bayot ninyong duha? Tubag ako! Way bayot ang duha ni bayrodan eh. Nga sa ato pa? Babae na yung himo ni mo ini? Hubua. Hubua din mo t-shirt. Hubua! Nga naman? Kanang lawas ni mo nga napunog siya kinini. Kinsay na himo, anak? Kinsa, Gio? Hinaya na yung t-shirt. Magkapatid si mama o si Dudong. Kinsa lagi! Tugaan! Ayun. Ay, lagi. Son. Sorry ha. Nakasa ako. Si Mayla ang nakimo ng mga tsikinini. Mayla? Kinsang Mayla? GRO sa beer house. Ang sabot mo nga, magsamgip salmi, pero Samgyupsal niya! Ha! Ay, pailan sa kong anak Sonia tood. Permitood na silang Roldan's Beer House, day. Uyab na niyang Mayla, day. Ma, ay nagsignuris Sonia, ma. Sugnod sa mata mo. Unsa ko dere, kahoy? Ma, pasagin ni Sonia ba nga magusay ni ini? Ay nagsulsulis Sonia. Sulsul mo sa nang imo, ma. Sol! Los ni mo, Gio. Ay, tuwa ng akong anak na nagsanggupsal na, day. Ma, gusto na, ma. Sonia, day, pasaylo ako. Tao lang ko makasasala. Di na mo irason, Gio. Nagkasa ka kay ganahan kang muhimo og sa ayog irason nga tao ka. Nga tao ka lang maong makasa ka. Mabiyak ko din yung nadoon ako si Dudong. Day, nakuloy ka. Day, ayaw mo pabiyas mo, day, ayaw. Ay, kumpiyay, day, Sonia. Ayaw, day. Ako si Glenn, ginaingon, mahal kay tika. Apan kay wa man gyud kay gusto nako. Okay.
Hatagan ko na lang ikaw sa imong kagawasan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Nagaw din, Mabdos Norma. Og ang iyang uyab, wala na pagkita. Surprise ko itong iyang uyab, boy. Igo ra din niya gipahimuslan si... Ipababdusan. Gipamudusan niya? Oo, ipahimuslan. Biday. Wabi ni mo gaw, mao na pag-ingnon nga gibaan gitaon siya nimo. Dako kay kagusto niya pan iya kang gibasted. Gaba na, di ba? Gaw. Ang gaba di mo saba. Ay. Mahal gyapon ako si Norma gaw. Ang gabon. Antod karon mahal gyapon ako siya. Busa magkikita ko niya gaw. Kung iya akong sugton, magpakasal ko niya. Ug ako'y mga mahan sa iyang gisabak. Oh. Kaugin. Saan, yabak na? Ikaw mga mahan sa bata na dili ikaw ang mitisok siya sa bakan? Saan mo nalisod ng utok mo? Ha? Mahal lang na ako siya pa. Ug di ko makatugot nga mag-uol siya. Ay, bahala ka. Bahala ka sa buhay mo. O kung magkauyab mo o magkasal mo, ayaw gid sa dala sa ato ha. Ayaw gid sa itong panimay. Pangita mo ba ang kasakan, kabangan ba? Ayaw gid sa dala niya. Kay dili ko gusto, di ko masugot. Pagkauwaw lang mo da. Pagkauwaw ng animal. Pagkauwaw ka. Kabalaga pa. Okay ra. Kung sugton ko rong gabi ni Norma, pakaslan dayon ako siya. Mintas di pa dako yang tiyan. Og mangita kog bahay pa nga among kabangan. Salamat kay dayang gisugot dayon ko nimo, day Norma. Mahal ta kay kaday. Basta pa yaong magpakasalta sa labing madali nga panahon ho. Ug kung nataw na kining akong gisapak, panggaasiya sama-sama tuod imong anak ha. O day, isaad ako na. Mahalon ko ang bata nga nasa imong tiyan day. Kung mataw na ni. Kung unsa kadako ang gugma ko nimo, mausad ang ipatagamtam ko nga pagmahal sa bata. Kung mataw na kini day. Mao ba? Ato kay assign sa inyong boss sa kumpanya nga bagong gitukod sa probinsya? Uday, ug dako nga akong sildo dito lagi. Ako may muda sa mga tao day. Ako'y himuon niyang labaw. Sige. Kano sa mga kamalar ka? Kung anday sa sunod adlaw na day. Ug si Dudong nga atong anak, dinilang mo ha. Muduar ako din kausa sa usa ka buwan. Inigduan ako din ni day kung pati dagmay day ha. Aron mababdos din ka. Madiha, uy. Kadukay pa, ana, uy. Karon na dayon ko birahi o kadaghan. Luyaha ko dong sa dili ka pamularkas probinsya. Nya sir, kumusta naman ang kinabuhi nga layo sa asawa ha, sir? Among gabay. Gaunaldo eh. Sir ko datot. Unsa sir? Sir ko? Ha? Bigta mo, may mga tao sa mga tao mo din. Ay, mag-sirer na lang ko mo, sirer! Marbida. Bitaw gaw. Ang anak, basta iya sa bahay nga itong yabangan ba? Misulti ba siya na ako nga nakalike ko na siya ni mo nakaliki. Unsa? Mau na nakaliki siya ni bukang liki. Si DC, nakaliki na ako. Nakaliki bukang liki. Nakagusto na ako, gaw. Yes, gaw! Madam. Mao ka na, Glenn. Nag-uulag akong anak ka na sayod ka may asawa ka na di ay. Naku, gusto ni mo si Daisy. Madam, kining ikaw na pasabot niya, madam, nga di ko matubay sa iyang gusto nga manguyab ko niya. Di ko gusto nga makasa sa among kaminyoon sa akong asawa, madam. Ugawas ba? Dakong sa Diyos ang pagpangabit. Inahadlang ko nga dili gusto nga magtanaw nga mag-uulag akong anak. Masakiton siya kasing-kasing ug matod sa doktor. Dili sa mahimo nga mag-uol kay kuyaw kun atakihon kini ug busa atuang akong anak. Hatagi siya sa gusto niyang mahitabo. Malukoy ka, Glenn. Unsay buok mo ipasabot, madam? Musugot lang ka nga magkarelasyon niyo sa imong anak? Wa man ko'y gugma niya. Ugwa sa ko'y ugma nga ikahatag niya kay may pamilya man ko. Ato alang siya dong. Gusto ko nga makikita ka sa akong anak. Sige na dong, Glenn.
Mao ka na, DC. Aron himpit ko nini nga malimtan. Magpalayo na lang ko ining dapita. Ako nga ngiyon ang among labaw nga mubalik na lang ko dito sa Samoa. Dito na ko magpadestino. Aron sa ingon, di mo na ako makita og malimtan ako nimo. Maluoy ka, Glenn. Ayaw palayo ining dapita. Maluoy ko. Di na kinahanglan mo biya pagkandapita sa trabaho gawin. Ang imong pag-abang din hining baya kung mobiya ka, mangita lang kung laing baya nga kabangan. Ana na lang. Diligang. Ay, Kinanglan gid biyaan mo ko mubiya mo. ko. Kinanglan gid nga mubiya ko ining lugar agaw. Bisan paug, mubalin kog kapoy ang gaw. Buad to gyapon ang inahan ni DC gaw sa trabahoan nato. Aron konsensyahon kog maayo. Mao na gaw. Hassle na kayo. Lagi, parang ikaw god, narani mo. Ano sa ka balik sa ato, ha? Ano sa man? Sa labing daling panahon gaw. Mabdus ka? Og dili ako yaman? Oy, dong. Agoy! Natintal man ko. Usa? Kalit man nito nga ang amahan ni Dodong. Buwag na siya siyang ika-live-in. Gusto nita siya nga kami ang magtipon, pero may bana naman ko nga mao ikaw. Apan, wa man gid ko makabalibad. Uy, dihang kalit ko niyang gigako so gidas ka gipahayang. Uy, Ito, uy! Kana kay mihayang maga. Nagpasabot lang na. Nga dako pa ka gusto niya. Ay, uy. Busa ihatag ko ikaw. Ihatag na ko imong kagawasan. Mubalik ko sa probinsya ay. Makikita ko sa babae nga mo ay matuod nga nagmahal og nahigugman ako. Salamat kay balik ka, Glenn. Dili ko igsapayan nga di ta makasal kay may asawa ka. Basta kay mahal ta ka. Gibati ko nga makat-on ako sa pagmahal nimo. Kay buutan ka. Ug matuod nga nagmahal na ako. Sige, magtipon ta. Ikaw ang himuon ko nga inahan sa umaabot na kong mga anak. Ikaw, DC. DC. Nindot kay klaro ka. Glenn, I love you. DC, mahal ta sa ka. Ako minta na ka. Ako minta ka. Mahal ka, DC. Hinayan lang. DC. DC. Mabdos ka na, DC. Oo, Dong. Bago lang ko nagpa-check up sa doktor. Mudagan na og 2 ka buwan ang bata ganiya sa kuntiyan. Karon nga may umaabot na kong anak diyan mo. Ikaw na kong unungan. Ikaw na, DC. Labihan akong lipaya, tao ang akong anak. Ug ang akong asawa, mo nila akong nibawaan nga makipon sa lalaki nga mo'y amahan sa 2 ka anak. Nalipay na lang ko nga nakakuuglaing babae nga matuod yun nga nagmahal ako. Nalipay gigay ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Dunay panahon mga babae nga wa kay gugma. Hinoy madayo nimo. Kinahitabo sa kinabuhi ina ko mahimong may kalimtan. Nabuwag sila sa Jasmine ng uyab. Ay, oo bay. Muna sulti na ko Jasmine. Sakpan mo kuno niya ang iyang uyab nga dunay laing uyab. Mao nga iyang gibuwagan. Ida. Hangtod na ba karon may no? Gusto ko na ba yan na? Jasmine ba? Ako ba kasi balikag panguyab no? Ako ba daw siyang gisgutang parte nimo bay? Pero maingon man siya nga dili ako na siya angay nimo. Kay kadaghan ako na siya makuha sa iyang uyab. Para na ako bay, di na ako isapay ang daghan, ang labotan na mga uyab niya, kay labot niya. Ay importante, higugma ko niya. Yaman sa bay. Nga sa ato pa? Okay rin nimo nga inig-ana ninyo? Hanoy-hanoy na lang imo? Hanoy-hanoy yung taon, bida. Nga diha gini usa ka babae nga abang ko bay, babae kat pagil to. Igo sa kuha, kirig-kirig ngali. Yamat ra. Sa ato pa, dako og taas din ng imo. Ay sos. Basta di na ko isapayan o di na siya pagli. Panguyab pa na ko siya balik. Panguyab ko niya, Beloy. Ay, mao dyan iputing kay ka. Kay, mamisita ka na sa dyan itong babae nga makadaggan na itong gibastid ka. Ako tayo ba nagkaingon ko sa nanay ba? Umaumaw siguro tulog kisugot. Mag-lain kay kang tingog. Hindi, wamang ginaya ko. Pulbida, tinaw na tay.
Mao ni higayon kauyab mi ani tay. Ako ba makauyab nako. Bida, bida do. Bida Eh nagbuwag daw naman sila sa Jasmine og iyang uyab. Ay, bida sa inyo kala. Insan paminahon. Ay, nga mapunta kay babae nga. Saling sa laing laki. Sa mga, ay. Kana tungod kay nigugma kong Jasmine tay. Og kung base ng virgin siya og unsa briya. Sos, buram kag wa kay bawo ni. Amahan ko tika, ikaw yung tambal ani pagtuli na ko di ba? Bawo yung kag unsa ni ako ah. Ay, kanya ngong imo pwede buyan no? Kay, kung mo ni Matiya gini mo tingod. Hindi kasaligan, pero kasaligan na ako. Kung mo ni mangisog no, karang imo lahat, ako labot. Mula nag-ayos nga, gisod bitaw og plastic nga 3x18. 3x18? Oh, 3x18. O diba plastic nga 3x16. Nga ako na Panginoon. Kanyang ayos bitaw sa tindahan nga ibaligya og tag 3 pesos ano siya. Ingon na dyan mo. Mauna akong gingon. As ka buso ka. Isa pa yan, o di na putlis, Jasmine. Nala. Kanyang bayanan noon. Igo na si imo. Aba, siguro yung mamasti nga. Kung buso nun nga, natingaw. Nala, sige. Pamisi ka dito. Di kasubok ko, Mario. Dili gyapon ako madawat ang inyong ugma. Apan dili sa inyong ngawa ko'y gusto ninyo. Kaya ang tinuod, may kamay nga luna diri sa kasing-kasing nga alam ninyo. Kaya nakasiguro mo kung matuod kang hikupan ako. Apan, Anong sa day, ha? salin na lang ko sila yung laki, Mario. Makadaghan ako mahilabti sa salbahis kong uyak. Day, Jasmine. Tiyan, di ka. Di na ko isa pa yung tanan. Mahal, di ka. Sa sige na. Sugtaw na yun. Unyo, basig ma-discourage ka kung imo may laptan. Dako-dako na ba yun? Sira na ako eh. Day, pakatanayin ka. Mahangyo lang ko ni mo. Balik lang ako maka. Pero nalagaragan sa gihalan. Day, Jasmine. Basta, salang dito balik. Paabot ka ni mo. Wala nga sa'yo kayo nagtungko ni Daplin. Kaya nagsinam-hinam na ka nga maabot na yun ang gabi. Kaya pabalik kung kayo Jasmine sa iya, no? Oo, tay. Ha? Okay, siguro ko, tay. Karong gabi eh. Wala. Sugot siya na ko. Ha? Kung saan sa ng bayan niya, eh? Napagkiling man siya. Ay, okay na, tay. Basta sugto na ko niya karong gabi eh. Pakaslan din ako siya, tay. Gusto ko minyo, tay. Oy, please, ang pangutan niya, maunip. Ang pangutan niya, ha? Kung dili ka niya sugton ka ng gabi, be, unit sa mga Mario, magsige ka babayabon o balik dito sa ila, anong mamugos sa imong gugma? Ha? Mario? Oh, tay ko. Kana ba nga ako ba, pananglitan lang, ha? Pananglitan lang. Kung dili ka gyapon niya sugton, sa may imong buhaton. Kung akong pangutan, ha? Kataya mo lang kaya. Ambot lang kaya, no? Kung saya akong buhaton, kung di gyapon ko niya sugton. Basta tay, mahal ako si Jasmine. Mahal kinako siya, tay. Unsa, Loy? Mo nagsulti Jasmine ni mo? Oo, lagi bay. Kung mobalik ang yun sa ila ron, iya kang sugton. Apan, ipasidaan man siya bay nga, basin siya mularga sa probinsya, kay dato na siya sa iyang mamag papa. Huh? Kung ba unawan eh, siguro naabot siya sa ila karong gabi eh. O kung wag ni siya ron sa ila, balik na lang niya sa laing adlaw. Pero inga man to siya nga, patuon lang kuno ka. Kung wa siya, uli lang balik bay. Basta kay, iya magyug kang sugton kung magkita kasulti mo usab. May tag-isyam tayo largas probinsya na. Kinaginapin namin kung magkauyab eh. Bida bay, tanong ba ko ng Jasmine, no? Bisan, kadaghan na nga makuha sing uyab. Pero, hugot pa kaayog angay, uy. Igo na sa imo, aw. Tulingig hapon ang liog, ana. Kaya tulingig lang, bay. Kasabot ka, og, unsay, tulingig, bay? Ha? Tulingig, oy. Di kayo tulingig lang, sultian ka, luhang ilong, ana. Si punong mata. Ha? Igo na sa kuha. Basta, bay, loy, sultian, pakaslan na kong bayana. Usugtod ko niya. Pakaslan ko siya, bay. Ha? Mana na dong Mario. Wa man din niya akong mangoy. Idaan nilang papa o mama sa probinsya.
Kanipis ang sini nagisulop. Leno, gitutukan ko ni mo maayo. Saan kayo? Kay baon ako, oy. Lakrak ako. Halaka, kabad. Kabagal sa mong atubangan, oy. Klaro kay nga super... Oh. Gaday, imo lagi kong igakos, gihanggan ko nimo. Ang dapat sa kundok. Ha? Dali na mangigda ta. Dali na mayong. Lagid, oy. Day, Jasmine, ikay akong gigong mataon. Di imong magawa. May nahitabo na ninyo ni ate. Musapak asli siya. Nagsapak na siya sa inyong anak. Kung nisulti pa mong duha, nga may nahitabo ninyo. Nilunta ko mahinaya kong sugot ni Mar. Buwag na ta. Og si ate ang pag-asli. Mahal, Day, ikaw ang mahal. Gigong ka. Kung dili mo magbuwag at sablada, Jasmine. Ikaw. Kasali ko sa mundo. Kung ano ko. Madahang ko siya maayo kayo mo dahil. Maayo ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sonia. Ginaingon, wapa bitaw ka kay nako. Kung ako imong palaguton, kaya kong ilugon ang imong bana. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga ako mahimo. Do nga, igsoon sa leg. Lagi ang tatay. Pero murag, di man gina manguyab na akong tawhanan, uy. Kay gisigahan mo kong daot na iyang maguwa nga si Saling. Anong kontra masad kayo mo anong saling, ha? Huwag mo ko magkikontra niya, God. Siya may nasuko na ko. Naglagot manggod na siya nako. Kaya duhan niya kauyab sa una, mibuwag man niya. Nya, ako'y giuyab. Mau nasuya na siya nako. Di man ka ikay nanguyab sa mga lalaki. Kanang mga lalaki din na, sila magkamodo o liwaron mo uyab. Oo. Di sa taon ko ingon anak tayo nga mag-una-una kong laki. Tinuod, ang kunan ako. Kutob sa laki nga makauyab na ako. Makatilaw po na ako tayo. Pero, Kanindot ba? pamanitabi na nanguyab kong laki. Kung panalit no, manguyab nas nardo ni mo, manghod saling, hagdaday nagkasal, arba pundo no kasbayo eh. Kung magsuon mo saling, kay may mo naman ni mo siyang bayaw. Unsa? Nagpakita og gusto nimo na babayhana? Si Sonia? Oo mo no. Busa, panguyaban ko na siya. Kung sugton man gani ko ang sunya nang pakaslan ko na siya. Oy, Nardo, we daw ha. Di ko masugot nga siya ang mahimo nimong asawa. Kay daghan laki nga naagian na babayhana, oy. Basig ipanutpik lang ng imo. Grabe sa napagkasulti aman lang oy. Okay rin mo ni ako kanang gidakon ako. Okay rin mo. Basta kay di ko masugot. Kay kanang babayhana, dili ikabilin og bay. Hugaw na siyang klases pagkababay. Hugaw! Day? Ay, naunsa man taon ka, uy. Kuya man sa tanim mo. Kalit man lang kagbabagstaan, uy. Ay, sorry day Sonya. Pero di na ko maantos akong gibati nimo day. Mahal ta ka. Nakagusto ko nimo. Gusto ta ka nga mahimong uyab. Ug nganong anay man ko nimo panguyapan stan. Sayo nanda ka nako. Ay, di magud masugot sa manang nga manang saling nga mamisita ko nimo. Kung di niya natakasdaan giatngan. Di ay ha. Di siya gusto nga magkauyab ta. Pues sige, gisugot na ta ka. Uyab na ta. O gusto ko mag-date ta ugma. Magkita tas lungsod. Tinuod ka day? Uyab na ta? Ugma day manuroy ta ha. Og salamat day nga gisugot na ko nimo. Karon nga uyab na ta. Di na ko mahadlok nga masayod si manang saling. Doon na ko'y trabaho. Og kaya na ko nga magbaton og asawa. Bisang sang orasa, mahimo ta kang pakaslan day Sonya. Salamat kun mao, Nardo. Basta mao na to ha. Ugma, magkita ta sa lungsod. Kay ihatag ko nimo ang kalipay nga wa pa nimo matilaw sa tibok mong kinabuhi. Tilo aga gid. Lami.
Biya eh. Nakaduha gyud ko. Ay salamat day ha. Asukad. Karon pagi ko katila og langit. Og ayaw ka bala ka day. Tinud-on ko ang gisulti ko. Pakas lang ka day sunya. Ay, ayaw na. Dili, Nardo. Di ko magpakasali mo. Day sunya. Mao na, di ko magpakasal ni mo. Oh, magpakasal man, pero di pa karon ay. Ha? Ano man? Tungod ba kay kontra mo anang ako magawang ha? Usbon ko, di mi kontra, kay wa ko makikontra niya. Sira nasuya na ko. Og, unya na ko mapakasal ni mo, oy. Kung makigsuod na siya nako. Abo ang kakyuda. Giingnan ta ka nga dili ko musugot nga makiguyab ka ang mabayhana. Kay bulhang na kay na. Daghan na naglaki nga naagian og labaw sa tanan, batig naong. Nong. May nahitabo naman na mo, good. Busa, bakas lang ko siya. Unsa? May nahitabo na ninyo? Unya unsa man ha? Nalipay ka ha? Nga bulhang naman na mabayhana. Luag naman kaayo na. Oo, luag na. Pero, madara man ako. Gilok-gilok ng yapon. Bugo kang dako. Di ka ka mao mangita og nindot. Biga ni be, sulngon ko ni babayhana sa ila be. Oy! Saling! Ginabos sa kinabuhing sunya, oy! Jerome? Samang ka! Kung nagsinabot ang duha, ang duha kakasing-kasing ni Sonya o siya umanghod, pasag di sila! Salamat Manoy ha. Nga nakasabot ka nga nagkahinugugma ay minisunya sa usag-usa. May pagkakasabot pa ka. Pero kanina mong asawa, di ko kasabot. Suya mo ginisi, manong sunya gud. Uy! Hala, nga nagutang masuya man ko nga mas gwapa pa man ko niya. Basta ha, dili ko musugot ka siya ang imong maasawa. Kay hugaw ng babayhana. Unya bate pagyagnaw. Maunay imong nabati kang saling sa gawas? Sige, singgit-singgit taon. Ikaw ko no hugaw kay daghan ko no laki katudyak di mo. Bati mo ko kang naong. Liwatingay ko ni mo, tay. Di ay, ha? Hukaw di ko para niya, ha? Unya batik kog naw? Pues, tukbon ko ng iyambana. Patilawon ko siya sa akong kahukaw kabatik. Basag di na. Pangita gubot gud. Basag di na siya bita sa baba ng tinabis gawas. Ay, dili, tay. Ipalagot yun ko anak niya. Pusa di siya magmahay. Tukbon ko ang iyambana. Uy, Sonya, ikaw di kalit may babagsdan. Kanipis ng gisulog mo sa mina. Kaniya ko naman. Hugaw og batik ko para sa mong asawa. Og ikaw, ilamian ka na ko. Pues, tanan na. Asa? Adto tanang payag sa unahan, May kiway tao diha. Tanan. Patilawon ta ka sa akong kalami. Ano na yun siya? Pumuta ni imo eh. Bisag dagang taes kanding ni pero kumot sa imo. Kumot sa imo. Labihang sukuan ni yung nasayod niya sa yambana. Sung sa amo. Magpadaw-daog, misukol ko niyang bugno. Karon, naghilak na nagpakoy nga buwagan kong iyambana. Pero nagpaukat ko. Wa na ko buwaging iyambana. Kay kiganahan naman pupos iyambana. Wa ko na ni buwagi. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Gusto ko nimo. Gusto ko nga makik-steady nimo. Okay. Ayan. Pero sige ugma ha. Adto sa amo ugma sa gabi ha kay tubagon ta ka. Ayaw ka bala ka. Malipay lagi ka sa kung tubag nimo ugma. Malipay gid ka salso. Karon na lang ko sugta, Debbie. Karon hindi ato na ko sinyo ugma. Uyab na ta. Ay unya na. Basta ugma na ha. Adto sa amo ugma salso ha. Di ka gani mo dayon og adto sa amo ugma sa gabi mahiubos jud ko nimo. Basta ha magpaabot gid ko nimo ugma dong sa Ayamat, rado na kay pamisita babae karong gabi Opa, klaro kayo na ba yan, pa?
ug klaro kay Ana, mo na gusto. Uyab jud kag lain. Pero malimtan to nimo imong uyab to as nila nga. Mabdos lain. mo lagi kung sugto na ko ni Christy pa karong gabi. Na, minyo din ko. Pabida. Siya na ako mga sawon. Kana, Wala lipay. Lipay kay ko anak do. Kani imong ibalita nako. Para makita ko apo. Kita ko liwat nimo ba? Ikaw din pa. Wala kay plano nga magminyo usap. Doon ako tako'y plano minyo usap pero ay di lang ko mapadayon. Buwagan ra gyapon to sa babae. Kung minyo na ta. Ano man? Kuko na ako dong. Luoy kayo. Ari pa dong siguro lubot ko mi. Sige lang dungoy. Pag manok yatay ba. Sa man ka gusto maglubot. Bay. Hoy. Karong gabi ikinatubago ni Christy, bay. Sa Kuyawan. imong pagpanguyab niya. Kuyuan tang mo ba? So excited ka na. Okay, bye. Ug klaro kay bay nga sugton ko niya. Uy! Isulti masat siya sa akong uyab. Da. Nga, nakagusto kuno siya nimo. Mo sa na ikong pagtanaw niya bay. Nagagusto siya nako. Walang ko ni sugta dayon dito sa bahay sa ilang sa imong uyab. Kay abi pa lang una kuno sayon sa pagkababae ug sugton din ako niya. Pero karong gabi, bay. Siguro lang yun nga sugton kaniya. Kini. Og duha na sila sa ilang bahay, bay. Si Christy og ang iyang maguwang. Kay tuwa pa sa probinsya ang ilang ginikanan. Ay piyesta man gud sa ilang probinsya karong sunod semana. Wa lang mukuyog ang duha kay may trabaho man. Mo ba? Kung iya gani kong sugton dun bay. Kung wa ang iyang suon kini. Birahan din ako siya. Diretso bay. Tugay na kay kung wa kang umul bay. kana bay. Birahi gud na bay Salso. Unsa? O, Celso. Kalit kayo nga gibalhin ang iyang oras sa pagtrabaho o panggabi. Mo ba? Mangawaran siya din sa amo. May duty man siya. Uy. Ay, kanipis ang isulob inyong sinino. Ay, nanudlo. Ay, kauto eh. Nanuliso. Ditutukan manggod ko ni mo maayo. Nipunting man ang duha ni mo kamatas. Lakihan no. Imo mo kong giga ko sa giyagan. Natukod. Celso. Yes. Sakang ginawa nga. Initabo gid na mo sa mag-Christy nitong hikayo na. Gimingaw siya na kay ba na sila nagbuwag sa imong yap nga milargas gawas. Si Mayit yun ang mag-Christy. May ako napakasan. Ugod pa man sa kanay. Lipay na lang po ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Charina, ginaingon ang pagpangayo o pasaylo para lang sa butang nga wa tuyo Pero kung gibalik-balik lang, di ka na angay nga pasayloon. Iimo naman ng choice. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Magbuwag ta, Jim. Dili. Dito magbuwag. Dito magbuwag, Charina. Please. Nag-cheat ka. May babae ka. Sorry na. Saan nga? Lalaki na tintal ako ba? Maugit mo. Tama mga lalaki. Basta masakpan na dayon mong ingon nga. Natinta lang mo. Day, tinuod giday na tintal lang giday. Saan nito sa itong lawas, day? Siluwa lang ko, day. Masiluwa ko na, day. Okay na mo ni Jim, Charino? Okay na lang ni Mati. Nagbasol naman ko na siya. Muna kita yun na. Magbuhat og sa kaminyon. Inyo, masakpa na ang mahimo na yung best actor. Bravo! Pakpak! Pakpakan na to ang mga bala nga. Cheater ka ayo. Ha? Maluoy ba ako niya, Mati? Natural! Imo ba na siyang bana? Pero, ay kumpiyansa, ha? Kana kay nakapasayro dahil kaniya, no? Mausap, pag-idala siya, Charina. Na! Ayaw, in town. Uy, kay ma-stress kid ko, anak, Mati.
Jim? Nga may bagti nga yung cellphone? Kusog mo kayo ang pag-ring good. Nakurat ko ba? Unya, Kuya Wandy ay. Ha? Tubag ka. Uy, nambiram Lenny, Charina. Tubag ka lang, basig kinsa na. Oh, meron di off man mo. Basta number gani, di ko mutubag. Basig scammer. Tubag na. Malingkat Lenny na nawag. Tubag ka. Di ka mo tubag, Jim? Ambi ni mong cellphone niya, ko'y tubag. Mag-ilis niya kog number day, Charina ha? Nga naman? Asulan ko, kidagang manawag na ako nga. Wako kaila. Sure, oy. Lagi. Basig na mabay na sad ka, ha? Unsa? Babae ko taon. Wala ko anang buhata day, Charina, oy. Maayo kay nito nga ka, Jim. Ay, ikaw ba, Tat? Di kay ko mo nag-chat og text nimo, panawag. Kay nagpasabot ng anak kong asawa sa kong doon. Kung nasa layo, okay ra nga imong tubagon, mao ba? Okay. Nanawag ko ni mo kay nag-away na sad mi sa kumpana. Gusto na kong pasuyaon siya. Unya, ako imong gamiton, ha? Bida sa nimo. Kini nga tong relasyon ba, kinahanglan permitang magmatngon. Magtago-tago ta, di ta magpa-display. Ano pag sige tapi tira, Jimmy? Tana sa motel na. Mo giniganahan ako ni mo da. Tana sa motel na. Dali na, sakay na. Dali. Dali, atas na Katlin. Katlin, pasidanaan di ka. Hunong na nang imong pagpakikrelasyon ng Jim. Ako? May relasyon kay Jim? Kasi nasulti ni mo anak Kuya Aloy. Wa ni sulti ako mismo nakakita nga nanood mong motel. So kay minyo ka? Minyos by Jim? So ano ba na ako gigalas sa rin na? Tagbawin mo. Kung magbuno sila Jim ug ang imong bana, makapugong kanila? Gusto na ko makigbuwag sa kumbana Kuya Al. Sige lamig away. Maghilak ang adlaw nga di may maglalis. Sige selos. May pagtinudon. Ay, ibaw magsiluso na imong bana nga magsige maninoon kag kuyong ni Jim. Ambutan lang yun ninyong duhang Jim. Sakpan gali mo. Katilaw yung mong pait, anak. Kuya Al, di na ko ganahan nga magbuwag mi ni Jim. Kinahikukman ako niya, Kuya. Jim, magsulti ta. Good. Nga naman, Char. Basin, bahin sa unsa man na, ha? Lingkod sa. Kuya Juan, sa taning mo Muro magseryoso kay ka. Sultihin na lang ko. Wa ka kasabot. Lingkod sa. Oo. Sakpan ka ko yung niyada. Diin ka gahapon, Jim. Ha? Gapon? Asa pang di ko. Trabahoan. Unsang orasa kami out? Kuan, mga pasado alas 5 naman siguro to sa hapon siguro. Ganun da, Charina, ha? Alas 3 sa hapon, wa na ka sa imong trabahoan. Uy, unsa? Kisa may naging mo na ba? Ako? Dito man ko. Pero wa na ka. Nag-early out kuno ka, matod pas gwardya. Kinsay nga ang gwardya? Taka, ang siyang tabi da. Jim, husto na. Klaro nang namakak ka. Di, Charina. Puol, kapoy. Sige sa balik-balik ining isinaha. Pero ikaw sige sa kagbalik-balik og bisyo. Mga magbuwag na ta, Jim. Dili na ko. Surrender na ko. Hipusang imong mga bisyo og pagtipon na mo sa imong kabit. Madiit, sungol. Nasakpan na sa DNA mo si Jim nga may babae na sal. Wa na day. Pero dito ko siyang trabahoan. Wa man siya dito kay nag-early out ko, no? Paro na na, Madi. Mo manggani, Madi. Nga makigbuwag na sab ko niya. Madi, Charino. Unya, Madi. Unya. Ngayon na sa pasaylo. Ay, Madi, Masig masayod lang ko. Umana na mo masakpi nga may kauban siyang babae. Masig nagsulti lang siya tinuon nga wala siya magbisyo. Master! Ayaw, anak, bay! Tawa lang ka na. Masaya master ba? Master run? Sumakay. Master God ka na sa mga bana nga nagbisyo ba? Binawag si Master Runs. Unya, wa na lang kwenta niyang duha. Wa mo may masakpi. Mao na. Sige naman. Ay, buha nga bitaw. Malasa na ko nga magbisyo. Masak
panday ko. Samang kay. Di mo ko kapareha sa mong dong Ricky god nga. Muli gud saktong oras. Pabilib ba? Ay, nakasaad ako sa ugagalingon by Ariel ay. Di na ko magbisyo kay di malason kay ko. Master! Master! Charina, day. Ay, kog sa mukha. Talikod ka na ako eh. Tubang argugugod. Gusto na. Gusto. Di na ko gusto mamati ni mo, Jim. Sorry na gud. Di, gaksa. Buhi ko. Pinatalikod. Ayaw ko gaksa. Okay. Buhi ko ba? Sakit to ha. So di ta kabuhi ano ka Charina. Sama ini oh. Animal ay buhi ko. Wag ka minawani, wag ka minawani oh. Kani oh. Kani nag bundol-bundol sa imong kuan oh lubuto. Sama ha? Sama. Sorry na gud. Sige na. Di lagi ko musab na promise oh. Na. Oh, sige. Nangayo kag sorry sa ato pa na mabay na sad ka. Oh day, pero wa na kay nakigbuwag naman ko niya. Gibuwagan na nako siya day. Kinsa siya? Ay na lang pangutana gud basta kay wa na mi ha. Oh, kanaw gabi na kagahi. Unsa man? Sorry na gud. Gahi na kay oh. Wa ka mingawani. Sama dia oy. Last chance na gyud nimo Jim ha. Magsige ni kag pagbabae gihapon, ako na'y mo biya ining baya. Kini atubang day. Ay! Lagi promise lagi mingaw na kay kun mo. Kanaw gahi na kay. Day. Samadya oy. Uy, wala ba naman? Maro-maro ka, wala ka diretso na. Tinuday mo sa ano. Lagi ni okay, lagi. Oh, kani. Ikaw ka. Oh. Kamti ka day. Kamti ka day. Sabi ko, di puro sa ate ka na lang. Di puro sa ate ka kuot. Ano, ate pa rin. So, nadaanan kasi ilan ni Jim madi, tawin, no? Saon man di. Ba naman. May review ko ni mo, madi, tawin, Unsa no? na ha, Madi? Ang babae din ni Jim, ato rin siningan, ay, si Kathleen. Ay, Kathleen, katol. Pirting bunugan ni Kathleen sa iyang bana. Kay misulti naman na si Jim kuno ang iyang laki. Sas, madi. Pari kaya yung tao ni Jim kay kunarbang bana ni Kathleen, no? Gika na mag-inispesyuhan! Nabalhin mi tapit, aron kalikay mi sa bana ni Kathleen. Love thy neighbor, gyud ang ibuhat ni Jim Ugling. Mauto mo listeners atong Palamay Drama Compilation Part 171. O akong pasalamatan tanang comment sa ko. Salamat jud kay sa inyong kanunay nga pag-comment nga isa jud atong mabasa sa atong pag-intro vlog. Salamat jud kayo. Ako i-shout out tanang comment sa kuha. Shout out nako si Michael John Amores dia sa Tubod Lanao del Norte. Shout out niyo diha tanan. Ni labinan ni Oscar Abidog. Shout out Oscar Abidog dia sa Karkar Grahe Cebu. Si Ma'am Del 79, shout out mo diha ma'am dia sa Hong Kong. Si John Plistico, shout out po mo diha sa imong tito diha sa Bohol. Si Luel Balantra, shout out mo diha Luel Balantra, naani siya sa Canada. Si Nalin Labial, shout out nako si Laarni Vidal. Umato mo listeners tanan comment sa to ato gi-shout out sa gi-appeal sa ato pag vlog karon sa atong part 171. O salamat usbon ako sa inyo tanan mga listeners. Salamat jud kaayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa ato ang mga drama. Salamat jud kaayo.